balitang regional gikan sa lasod ng pamantalaang The Philippine Star Mindanao. Gimando sa buhatan sa ombudsman nga pasakaan sa kaso ang tulo ka mga kanhi opisyal sa DepEd sa Tagum, Davao del Norte. Sila si Kani Schools Division Superintendent Salvacion Yumang, Administrative Officer Emmy Betonio, ang giakusar nga mihimo sa anumalosong pagpalit sa 32 ka mga cellphones nga mikabat sa 317,000 kapinya adung tuig 2007. Matod pa sa mga dokumento nga ang mga akusado mo ay nahimong gabay sa pagpalit sa mga cellphones na giingong gamiton opisyal. Matod pa ni Deputy Ombudsman for Mindanao Rodolfo Elman nga ang kantidad anaaraunta sa 50,000 pesos o ang 250,000 pesos alang sa regular nga mga office supplies o equipment. Samtang gitapos na sa National Bureau of Investigations o NBI ang ilang investigasyon sa kasong pagpanglapas sa tawhanong katungod sa mga dumadini sa Mindanao. Gisumiter sa NBI ang kopya sa ilang report sa Department of Justice niadtong adlong Huwebes. Ang taho sa NBI naglangkob sa mga krimen nga nahitabo batok sa mga tribal community, ilabi na ang nahitabo sa United Church of Christ in the Philippines, Haran Compound sa Davao City. Sa Tailingo, Davao del Norte, pangatukan sa Bukidnon o sa Nianga sa Surigao del Sur. Diring lamang sa mga lumad ng mga kasundaluhan o mga paramilitary ang apil sa mga operation diha sa ilang mga komunidad na mikala sa tulon nila ka mga leader. Sa mga balitang nasudnon, gikan sa pamantalaan The Philippine Daily Inquirer. Low pressure area sa gawas sa nasud mas nikusog. Low pressure area nga naa sa gawas sa nasud nahimong tropical depression matud pa sa Philippine Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Ang sentro sa maong gibanabana nga naa sa 1,440 kilometro kada oras sa kasadpang bahin sa hinatuan Surigao del Sur na anaay gipusgon nga hangin nga 55 kilometro matag oras duol sa sentro. Ang maong bagyo nga musulod pagatawgon nga Nonoy, ang 14 nga bagyo nga moapekto sa nasod karong tuiga ug kini ang pinakauna karong bulana. Matud pa sa PAGASA ang nasangpit nga tropical depression gitakda nga magdala og pag-ulan sa kasadpang bahin sa Southern Luzon ug Visayas. Samtang Iglesia ni Cristo gi-deny ang pagpanag-iya og mga bank accounts o mga pribadong eroplano. Matod pa sa spokesperson sa Iglesia ni Cristo, sila wala na nag-iya og mga mamahalon ng mga pribadong eroplano nga gituho ang gigamit nila sa ilang mga biyahe sa gawas sa nasod. Kiniisip tubag sa mga alegasyon batok sa ilang simbahan. Giakusar sa mga natangtang nga mga ministro nga sila si Isaiah Samson Jr. o Vincent Florida ang mga lidera sa INC nga adunay mga irregularidad sa paghawid sa mga donasyon na salapi gikan sa mga simbahan nga nakabase sa United States. Matod pa sa alegasyon, ang maong salapi gideposito sa Cayman Islands at Switzerland gamit ang mga pribadong eroplano. Si Zabala isip spokesperson sa INC nagkanayon na gusto sa mga lidera sa ilang simbahan na mupirma o waiver na maghata o permiso sa duha ka mga ministro nga mag-imbestiga sa mga deposito sa Cayman Islands o Switzerland. Kini si Ayra Lakian.